Panultihon 15. Ang malumong tubag muhupay sa kasuko, apan ang sakit nga tinubagan mupasilaog niini. Ang pulong sa taong maalamon, matulon-anon kaayo, apan walay hinungdan ang pulong sa mga buang-buang. Makita sa Ginoo ang tanang panghitabo, nagtan-aw siya kanato dautan man kita o maayo. Ang malumong mga pulong naghatag og kinabuhi, apan ang sakit nga sulti makapalong sa kadasig. Ang buang-buang musalikway sa gitudlo kaniya sa iyang amahan, apan ang but-an mudawat niini. Ang mga matarong magtipig sa ilang bahandi, apan ang dautan mawad-an niini inigabot sa kalisod. Mas sabuwag ang kahibalo pinaagi sa mga maalamon, dili pinaagi sa mga buang-buang. Malipay ang Ginoo kun magampo ang mga matarong, apan gidumtan niya ang mga halad sa mga dautan. Gikasilagan sa Ginoo ang mga binuhatan sa taong dautan, apan gihigugma niya ang nagbuhat sa matarong. Kung magbuhat kag dautan, silutan ug mamatay ka kun dili ka mudawat og pagbadlong. Nasayran man gani sa Ginoo ang atoa sa kalibutan sa mga patay, unsa pakaha ang hunahuna sa tawo. Ang taong mabugal-bugalon dili buot sa wayon, ug dili siya magpakitambag sa mga maalamon. Ang taong malipayon mupahiyom, apan magmugtok siya kun maguol. Ang maayog panabot buot nga makakat-on, apan ang buang-buang matagbaw lang sa pagkawalay alamag. Pait ang kinabuhi sa taong masulubon, apan ang taong malipayon kanunay nga nagpahimulos sa kinabuhi. Maayo pa ang kabus nga may kahadlok o pagtahod sa Ginoo kaysa dato nga puno sa kasamok. Maayo pang magkaon ka lagutan uban sa imong hinigugma kaysa magkaon kag lamian kaayong pagkaon apan anaa ang kasilag. Ang pagkadali rang masuko maoy makaingon sa panag-away, apan ang pailog maoy magdalag kalinaw. Tunokon ang dalan sa taong tapulan, apan sayon ang agianan sa taong kugihan. Ang anak nga maalamon makalipay sa amahan, apan ang buang-buang magpakaulaw sa iyang inahan. Ikalipay sa buang-buang ang iyang kabuang, apan ang maalamon magbuhat o matarong. Kung walay makatambag kanimo, dili ka molampos, busa maayo gayud nga mudawat kag tambag. Malipay kapag ayo kung makaplagan mo ang hustong pulong alang sa hustong panahon. Ang maalamon musubay sa dalan paingon sa kinabuhi, dili paingon sa kamatayon. Gunubon sa Ginoo ang mga balay sa mga taong garbuso, apan panalipdan niya ang kabtangan sa biyuda. Kasilagan sa Ginoo ang mga hunahuna sa mga dautan, apan ikalipay niya ang malumong pulong. Kung manlimbong ka sa imong pagpamatigayon, maangin sa kasamok ang imong banay. Ayaw pagdawat og suborno, aron dili ka mamatay pagdali. Ang tawong but-an maghuna-huna sa dili pa siya motubag. Ang dautan may ikatubag dayon, apan magdala kini kasamok. Patalinghugan sa Ginoo ang pag-ampo sa matarong, apan dili niya tagdon ang mga dautan.
Ang pahiyom makalipay ug ang maayong balita makadasig. Maalamon ang tawo nga mamati kung badlungon. Kung dili ka magpatudlo, gikawan mo sa kaayuhan ang imong kaugalingon. Apan kung magpatudlo ka, modugang ang imong kaalam. Ang pagbaton og kahadlok o pagtahod sa Ginoo maoy tinubdan sa kaalam ug ang pagkamapaubsanon mag-una sa kadungganan.